bakla na kao. Naa. Ba? Hala. Wala pa ko ka-anak diya. Winbes. Cookies, kanina cookies. Cookies. Tayo. Cookies na lang. Cookies, buka. Sana mo. Pernah na po siya. Oo, kadalag ko sagot. Kanina lang day. Oh. Kanila po na.
26.75. Ay, walay labot na lang yung usa. Ang kato usa. Kaning duha na lang. May panso naman gud na siya. Na. Ha? Nga naman naman. Asan ba usa ni? Oh. Ay, wala. Asa na itong usa? Nag-uli? Ay, di-uli nga. Tayan man nakabutang dito. Tara, kuha ako kay. Matagak ko. Ha? Choco sa dito dere. Choco. Yun yung isa ni? Ah. Dala no? Kuha lang ni. Dala mo. Ay, tak. Kaida. Sige na. Ako na lang. Abi lang akong tag-cheese. Patula. Nag-vlog? Hindi na. Net naman. Eh, wala naman. Ah, may maparta. Okay, halit ka. Ha? Pagpila, asa man na? Manang Oh. na. Tati sa mukhe. Pila? Tati sa Pag-gis, oy. 4 na naman kwarta. Ka. Pangita na naglain ba? Patak din ma. Pangita na naglain. Ano, exercise oh. Akan pagsuot. Ay. Sige, bigyan mo nita. Dami ako dito eh. 4 na naman kwarta. Tara na, wala na na. Mana lang. Uwa pa kay ta kay may klase. Iya, sorry.
Imong bag. Oh. Ha? Pagpila, asa man na? Manang Oh. na. Dati kami din. Pila? Dati kami Pag-G's, oy. 4 na naman kwarta. Ta. Pangita na naglain ba? Pataptin man. Pangita na naglain. Exercise oh. Akan pagsuot. Ay. Sedikit gyapon ta. Dami ako boy. 4 ra mo kwarta. Tara na, wala na. Mana lang. Uwa pa kay ta kay way klase.